Ang past experience nako kay katong ging nahitabo sa ko ay very traumatic, dili ko makalimot, asay mo kon siya sa akong nightmare o usa pa pud kay ang akong nabantayan nga ang gakakuan ako sa una kay dili ko duol sa akong mga friends, di ko makig halubilo, dili ko makig istorya o dili pud ko ga ang akong mga friends kay ga give care na dili pud ko ga give og care sa ila unya dili pud ko duol sa Ginoo unya way back atong nakaani ko diri sa BK kay dari na ko mas nahibal-an kung unsaon nimo pagpaduol sa Ginoo balag hinahinayon lang basta lang na mahibal-an nimo nga naa ang Ginoo sa imo permi og dapat pud nga kung naay mag-give care sa imong i-receive og pwede pud nga mag-give care pagka sa ila og balik og dako akong pasalamat sa BK kay ang natabang sa BK sa ko kay katong ang trauma bitaw na hinahinay og kawala nya ang kuan akong heart kay gakahinay-hinay na og kahil og thankful po ko sa mga staff sa BK kay giba-realize nila nga naara gid sila dari permi dili sila mawala og mao ang ganahan pa pud ko magstay dari sa BK kay mas napagawas ako ang akong true nga self og mas dari na ko nakita ang peace nga akong kuan place og happy place na ko og mas ganahan pa pud ko nga magstay sa BK kay mas gaka-feel na ko nga daghan kong friends dari og happy pud ko nga naa ko dari and thank you sa BK kay dako gid iyang natabang og dako ang natabang niya nga nagbago sa akong life.